ng puting ilaw, may kalbong ulan. Bikat-kat natin daan. Kal? Huwag ka, baka matiliw ka. Ama, papanantayaw. Matiliw ka, agurin ka. Kamusta ka? Aguray ka, matiliw ka. Kamusta kayo? Ito yung ulitan mo eh. Ah? Mabuti. Nyanangan niyo. Guryo, nakay-guryo. Ako rin kaya awan mo prino na. Pag-uri kang kal ka na eh. Kabagkan ka. Yan. Diba? Kamusta kayo, Uncle? Yan na kanyo ulit. Guryo. Guryo Tapio, asawa ni Gurya. Ano tawag ni Uncle Guryo? Ah, itiwan. Nabalak yung itito. Ayun na, alam mo ba? Mag-round na kantaan na kayo. Ayos ka lang, kag nervyo. Nagsimpot kang nalakay, katay ka balakit kita, ka nag-is-isong ka. Wala nipon mo, nalawa pa ilang tayo, isumang. Ay, sige gano'n, kakapag ka dyan. Magpot na tilawak. Oy, helmet, hindi nito tilakay. Anak helmetan. Ay, helmet na ka, wala. Uy, anak. Alay, sige. Walang. Natikantaan tayo. Salvi pa eh. Hindi ka malilimutan na talaga sa kaibot ka. Kaya gito gito. Nakain mo ang kantaan kanyang Ilocanaw. Awan. Maestro, hindi ka malilimutan. Sige na. Subo di pismas Kaya mo. naman parang besta ako ah. Kasawa mo? Baro kayaw. Naman. Manong asawa yaw? May sakit tugod mo. Tukol siguro di may isa. Alay, sige, hindi na tayo. Ibis mo Lisensya. Arbe. Lisensya, mawa. Awa, matatang. Oray duwatang nga mapupok. Kasi manok ka dyan, mapupaw. Sige, may sarok kantahan tayo sulat eh. Ayun na, siyempre nakakita tayo tibukol. Hindi kantahan tayo. Ayan, garot ni Uncle Iti, may isang noble piso. Pasok, maestro. Go. Oy! Maestro, pasok. Kita na makita na dito na ako niya. Salah Uncle. Bisa iba gaya. Ang kamaumupong na gaya. Pagmangkay tarang. Ya kayak mau ngatarong paborito malutaw. Ay! Adi na ano kaya bukol-bukol lang kanaw. Bukol-bukol lang ng tanay. Bukol timang. Jujur ko karang lang. Salah kan ka, bisa nih. Takut ka tingnan. Power Ranger No puraw ng tambo nalapag di bukal kayo no nang isip di bukal takit kaldi no nas
Anak mangmangag. Ati na silang nabukal. Bukal ti karabasa. No na silang nabukal. Bukal ti karabasa. Kaya na kami kasi magputi ka. No natangkan na bukal ay nyog dahil na ipit-pipit. No na silap siya'y bukal amatis na ito. Ano ka function? No na pulok si bukal kung dahita. Ay, kinakoy. Sige. No nakuti jay bukal makakugtog kay inasan. No puraw na buhok o banday na. Isa mo lang tao na. Nag-enjoy yung helmet ko ka. Oh, delikado ta baka madisgrasya ka mabutak ta ulaw. Dun sa kanan dito ta pailan traffic. Hindi ka lang ta. Apan dati klase ti buok. Damagan ka Amo magsulti kayo. Kaamin nga malalak tapos may focus ko di Facebook ko ken YouTube ko. At danto ti preview yung kinyak. At danto ti gungunayo kinyak. Wah, nagsulduwak tao, igatang kanto tilungon. Wala sa nga ka. Wah, napaya, dabalak mau. Dabalak mo garod kanya. Gangga na Ay, kaya't ko tikas tingalakay. Dandani mo tao. Tidama, ganda ti balay mau. Di banda. Jordanita, di banda di Forest Lake. Santo Domingo ti balay na at nalawat ti dagam. Nalawat dagam. Gana saka madadagam. Nay Arginay. Nay nalata dagaw binubisukol. Jujukang ka lang banta ti klase ti buhok. No puraw mabuhok banday na. No nalamuyon nga buhok na to'y na. No naunat nga buhok na ribanday na. No kulot nga buhok. Kulot nga buhok. Tigal-galong tilakayan kung kulang. Pasmado kayo sa mag. Malpas kayo gamin nga sa lingseng. Kung kayo nga, bugbog ko nga dagaos. Bahay. Kung kunayo mo't ganay. Inya tikulot nga buhaw. Inya tikulot. Uy, jigan. Na, awang kulot kinyayaw. No nagatal nga bukal magas-abay. No kumit na natin yan. Di kaya kita nakan. No mataan nga bukal at tagday na. Kita ko na, ato yan. No agoy uy nga bukal. Agoy nga bukal. Diyan mo Yata agoy ay nga bukal. Na? Di mamaw. Di ka pa'y nakapangan di agoy. Ampay. Na, di ako kagarod Manutawin yun? 81. At ang kinalakay yun, di kayo pa'y nakapangan di agoy. Siyak nga 32 lang ka nakapanganak na guyuyuyaw. 32. Size tibrak aja, 32. Ulit-ulit, belasan ka pa.
na pinagkunan niya. Wala sa akpay, wilon na lang. Sigod ka ba? Bastos na magdating halakaw. Sigod ka ba? Ano ka pa ilugan? Papalit mo nga, dati asawa mo ko naman. Dati asawa ko. Well, balo natay na amin naging na asawa. 5 din naging asawa, natay na amin, kaya mo may kainam. Habang matay ka magkaon. Kaya mo siga, sumang na. Kaya mau. Kaya mau. Wala ni, naganon ni. Ano kaya? Among daging nga lalaki. 10:41. Bago ka. Siyempre, kasar kami. Aghani mong kami. Handa makutkuti dagi dyan. Kapay ko na. Kasiding na ito. Nakuti na natin, matay na nga nagaw. So, ang nga na isusot. Out. Alay siya. Katamon ka na napulo data. Sige. Kastam. Mula ko na ipatinsamot tama-tamo. Ay, na. Damag ka nga, damag kinyak no balasa nga. At kita na ni bagat ko, samo ko na. Kinyakarod nga ito yung haramidan ta. No, halimbawa, balasa nga, kadamag ayang bagat maun. Sinam ni bagat mo para kanya. Okay, ang tay, sinakay ko noon. Bagay nila kay mo. Oh, danog, kuna na lang. Away. Ana ayatom ni ante. Buhay na guro kayo. Ang mang kayo timanay. Una. Ano di last nga nang kayo timanay? Naudi nga pandangan nyo timanay. Di December. Makatawa na lang tayo. December mo ba yung wala kayo? Nga ka na December 2020. When no December 18, 19. December. Raw nga mali, important data. No nalabak ka jay mani, native data. No mani nga bubog silang ilalambong data. No mani nga narinig. Narinig na. Nakaramang ka siya yan. Una, nakaramang kayo nagarinat-rinat na nga manay. Ay. Oh. Ampay. Amo kayo mong garuti raman na. Mga narinat din na kanyo iday. Gano'n. No, mani nga narinat, kakalkali day da. Kakalkali. Thank you so much, Oh, good. Good. Agay ka, Jenny. Hi. Hi, kunapni. Hi. Welcome back, tambak. Kanya, sige yung paton. Masasalamat akin naman ka nag-jolly ka niya. Tayo tulod ka. Oh, itulod kayo. Napartaklaw na eh. Bibit. Well, thank you Love you. Apa naman? Baliktad mo ito. Ay baliktad. Tukaw. Tukaw ka. Baliktad. Nenek. Nyaji truck. Ayan. Salamat ang kalita ka lang. Nagbuya ka lang. Urayom Jimmy Rindam. Nagmirinda ka damdama.